Mayong adlaw, katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis, ug sa tanan din kini atong Sibya na hiabot. Ako pod nga timbaya sa atong mga mananagat ug mga mag-uuma. Labi na gayud sa ato pod nga mga followers dinha sa YouTube, dinha pod sa atong mga DXDD, sa atong mga radio stations, AM o FM. Ingon man usab sa MBC, pinanguluhan ni Tata Rojas. Salamat kaayo sa tanan gyud nga din ginatong Sibyan hiabot, ako gyud nga greetings. Salamat kayo sa inyong waypuas nga pagpabilin nga loyal sa ato nining atong pamalandong. Ako pod nga greetings ngadto ni Ann Deniega o ni Faye Agot Aureliosa and children, ni Marcosa Cabahog sa De Los Santos family sa Barangay Calabayan, Sitio Cabatuan, Osamis City, sa Couples for Christ, Misamis Occidental, o ni Ging Murillo, Calabayan, Osamis City. Ako mong greet sila tungod kay salamat kaayo sa inyong pagtabang sa DXDD. Ang inyong pag-sponsor, makatabang gayon sa atong mga employees sa DXDD. Ako na ning gisulti nga tabangan yun nato kay niadtong miaging mga bulan atong Marso, mistira kita tungod kay wala man kita yung mga sponsors sa local ug sa national. Karon ako gapong hangyoon ang mga local nga mo sponsors gayud, labi ng taga Osamis ug sa tanan nga nakadungog dinhi, taga Tudela, taga Sinakaban. Akong pasalamat yun ninyo nga atong tabangan yun ang DXDD kay kung dili kita mo sponsor, dili gyud makapadayon sa paghimo sa pulpito nga kahanginan sa pulpito ang DXDD. Tungod kay ma-off air man gyud kung wala tay ikasweldo sa atong mga trabahante. Mao na nga sa mga tanan nga mitabang, labi na ni Ann Deniega sa Calgary, Canada. Salamat kayo Ann sa imong pagtabang. Unya ngadto pod ni Ma'am Priscilla Villanueva kay magpasalamat pug ko tungod kay siya mi sponsor man sa amo nga recollection niadtong November 25. Ang mga pari sa Archdiocese sa Osamis mihimo sa recollection didto sa iyang farmland didto sa Muntol. Muna nga salamat kayo Ma'am Priscilla Villanueva o ingon mo sab ni Eva sa iyang anak nga si Eva. Salamat pod sa youth sa Sinakaban nga mihatag para sa mga nabiktima sa bagyo. Mihatag sila, naka-raise og funds. Pinagi silang pagbaligyag mga barbecue. Unyang ang ilang ginansya, ilang gihatag para sa mga nabiktima sa bagyo. Unyang ato kining giapod-apod. Ang sa Sinakaban youth, nga akong gihisgutan nga namaligya og barbecue. Unyang ang ilang mga ginansya ilang gihatag para sa mga biktima sa bagyo, ang Sinakaban Youth nga pinanguluhan sa ato nga Padre Daryl Rosales. Nakahatag sila og 47,000 pesos more. Basta sobra to nga 47,000 pesos. Muna nga salamat kayo mga youth sa Sinakaban. Sa lakton nga pagkasulti, ato nang nahatag ang tabang nato para sa mga biktima sa bagyo, mga gikan sa Catanduanes, Legazpi, Tugigaraw, Ilagan, Isabela o Marinduque, atong gitabangan og nakahatag kita og 103,000 pesos kada usa sa ato pa kay mikabat man sa 500,000 ang atong nakuha. Pero doon na pagyoy niabot kagahapo atong Sabado. Unya kay napadala naman, so ato po nang ipadala sama sa cathedral nga dunay gipadala nga 20,000 pesos na pod. Mo na nga ako po nang ipadala tingali kay dunay ningon man ko ang atong pagtabang bulungtad hangtod sa karong adlaw hapit sa 30 kun dunay pay mo padala ato na po nang ibahin-bahin kun dunay sobra. Usbon ko ha, salamat kayo sa inyong pagkamanggihatagon, labi na gayud sa inyong pagtabang sa ato nga mga kausa bahin sa pagtabang sa mga biktima sa bagyo Ulysses, sa ngadto sa mga
dito sa Luzon. Ingon mo usab, ako po nga pasalamat sa inyong pagtabang isip mo sponsor sa DXDD aron mapadayon ang pulpito sa kahanginan. Kay kung dili kita mo sponsor, tag 1,000 lang gud o 500 ba. Importante gyud na kayo kay kung dili ta mo himo niini na wala gyud tay mapadayon ang ato nga pulpito sa kahanginan. Muna nga salamat Ann Diniega nga taga Calgary, Canada nga mitabang nining maong kausa aron mapadayon ang pulpito sa kahanginan diha sa DXDD. Ang atong ebanghelyo karon nining unang Lunes, unang semana sa Adbyento, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus mingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nagpuna sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, pitsa 30 karon, Nobyembre 30, 2020. Kini pong adlaw nining pitsaha, ako po nga gihandom ang akong pag-abot, ang pag-install kanako isip Arsobispo sa Usamis nadtong Nobyembre 30, 2016. Muna nga mianhi gayud ang nunsyo si Archbishop Pinto nga karon tuana gibalhi na kay bag-o na mo usab ang ato nga nunsyo karon, ang ato nga nunsyo si Archbishop Charles Brown ug siya karon ang bag-ong nunsyo. Miabot siya kagahapon Nobyembre 29. Mao na nga atong i-welcome ang atong bag-ong nunsyo. Unya karong pong adlaw, Nobyembre 30, piyesta karon ni San Andres. Kini si San Andres igsuon ni San Pedro. Pero ngano man gayud nga ato man gyud nga gitagaan og pagtagad ang kapistahan ni San Andres. Unya ngano man gyud pod nga ako man yung gipili pod ang Nobyembre 30, 2016 nga mao'y akong instalasyon sa pagka-arsobispo dinhi sa Usamis. Tungod kay si San Andres usa ka apostoles. Ug sa iyang pagka-apostoles, siya nangindahay nga moabot na ang Mesiyas nga mo'y muhatag kanila og kagawasan gikan sa kaulipnan sa mga Romanhon. Unya si San Andres bisan pa sa iyang pagpangindahay, sa iyang paglaom nga moabot ang usa ka Mesiyas, apan sa gihapon siya mihimo siyang ordinaryo nga trabaho. Mao man bitaw nga sa diha nga si Jesus nga mao ang Mesiyas nga mitawag kaniya uban sa iyang igsuon nga si San Pedro, diha-diha siya misunod. Sato pa di ay gusto nga ipakita ni San Andres nga bisan sa iyang ordinaryo nga mga trabaho, apan sa gihapon doon na siya paglaom nga mahatagan og kagawasan og dili na sila mamahimong ulipon sa mga Romanhon. Unya mi tubag siya sa tawag sa atong Ginoo tungod kay miila siya nga si Jesus mao ang Mesiyas nga gipanagna sa karaang testamento ni propeta Isaías nga taliabot na ang usa ka Mesiyas nga muhatag og kagawasan nga mao'y muhatag kanila og paglaom. Og dinhi atong makita nga si Andres kansang kapistahan karon Nobyembre 30 atong gisaulog, si Andres uban ni San Pedro ni sunod dayon sa atong Ginoo. Unya atong makita dinhi nga si Jesus mingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat sa mga tao." Timing po kayo, no?
Kay karon pong maupod ang ato nga bag-o nga kining bag-o nga tuig dina sa simbahan. Kay karon mao man ang tuig sa Missio Argentis. Kunya sa Missio Argentis giauhag man kita nga mamahimo nga misyonero sa lain usab nga mga lugar. 500 years ago, we received the faith. 500 years ago, the Spanish friars came to our land and they planted the cross and Christianized our ancestors. O karon nining tuiga, kita usab giauhag nga atong handomon o hinumduman nga kita nagasahan og importante nga kini atong ipaambit. Gifted to give. Nakadawat og gasa, nagasahan, unya ato usab kining ipaambit. Gifted to give. Mao pud kini, mao man bitaw nga si San Andres kansang kapistahan atong gisaulog karon nining adlawng Lunes, November 30, siya giingnan ni Jesus. Sukad karon managat na ikaw og mga tao. Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat sa mga tao. Dinhi atong makita nga ang atong Ginoo nagpaila gayud nga ang kinabuhi sa usa ka mananagat puno gayud sa paglaom. Sama nga ang usa ka mananagat muadto sa lawd, unya wala siya makuha kulabi na kun kusuk-kusuon sa mga balod. Ang iya ra yung mahimo mao ang paglaom nga sa sunod niyang pagbalik sa dagat siya makakuha og mga isda. Mao pud kini ang usa ka misyonero. Sa iyang pag-adto sa laing lugar, nagdala ra gyud siya sa iyang pagtuo og paglaom ug paghigugma nga unta ang iyang gidala dili gikan kaniya, dili gyud iyang kaugalingon kundi gasa nga gihatag sa Dios nga mao ang pagtuo. Mao na nga nini karong atong pagsaulog sa bag-o nga tuig sa ato nga simbahan, Missio Argentis, kita gipahinumduman nga we are gifted to give, nakadawat kita, nagasahan kita, o kita mupaambit. Hinawton ta nga mao kini ang ato nga hinumduman nining tuig sa Missio Argentis nga kitang tanan mga misyonero. Ug tungod kay kita mga misyonero, nakadawat kita og gasa sa pagtuo, apan kining maong gasa sa pagtuo kinahanglan nga dili nato taguan sa atong kaugalingon, kundi ato kining ipaambit, ato kining isibya, ato kining isulti ngadto sa uban. Kay mao man kini ang katuyuan sa pagtuo. Ang pagtuo importante kaayo nga kini ipaambit. Mao ni nga dinhi sa ato nga ebanghelyo karon, ang atong ebanghelyo duha ka pundok nga gitawag. Ang una, ang managsuon nga si Pedro ug si Andres. Ikaduha, ang managsuon nga mga anak ni Zebedeo nga si Santiago ug si Juan. Mao kini ang pamaagi sa pagtawag sa tong Ginoo. Sila mga mananagat kay unya tudluan sila nga mulaom gayud nga ang kalibutan manukop sa ilang pagsangyaw sa mayong balita. Mao kini ang kahulugan ngano nga ang gipili ug una sa tong Ginoo mao man ang usa ka mananagat aron isilsil sa limpatakan sa usa ka misyonero nga siya mulaom tungod kay ang iyang gidala dili iyang kaugalingon kundi gasa sa Dios, gasa sa pagtuo nga kinahanglan iyang ipaambit. Ang usa ka mananagat muadto sa lawd, muadto sa kadagatan, puro puno sa pagtuo. Apan sa iyang pag-abot, usahay kusuon siya sa dako nga mga balod. Nagpasabot kini nga usa ka misyonero, inig-adto niya sa laing lugar, daghan nga mga kasakit ang iyang mahiaguman, apan dili siya mawagtangan sa pagtuo, dili siya mawagtangan sa paglaom, kanunay yun iyang hambinon ang pagtuog paglaom ug paghigugma tungod kay ang iya nga gihimo dili iya kaugalingon nga trabaho kundi trabaho
sa Espiritu Santo ug siya luwason ug hatagan ug kaisog ug kalig-on aron mapadayon ang iyang pagsangyaw sa mayong balita. Ang una nga gitawag sa tong Ginoo mao ang mga mananagat. Tungod kay ang mga mananagat puno sa paglaom. Ang mga mananagat miadto sa dagat ug wala po'y puhunan. Ang mga mananagat miadto sa lawod bisan kun siya sayod nga moabot ang panahon nga hampakon siya sa dagkong balod. Sama sa kamisyonero, wala siya'y puhunan nga gidala kundili bugtong paglaom ug pagtuo ug paghigugma nga gikan sa Ginoo. Sayod siya nga siyang pag-adto sa lain nga mga lugar, iyang mahimamat ang mga nagkalilain nga kinaiya. Gani kita sayod nga daghang mga misyonero nga gipamatay, daghang mga misyonero nga gilutos, daghan nga mga nagsangyaw sa mayong balita nga nagantos apan sa gihapon tungod kay kini trabaho man sa Espiritu Santo, trabaho man sa Ginoo, mipadayon sila tungod og alang nga mapadayon ang pagsangyaw sa mayong balita. Ako sayod nga dili tanan mamahimong misyonero. Bisan kung kita gihagit nga kita magmisyonero. Apan kung dili kita makaadto sa lain nga lugar, kita giauhag sa Katoliko Romano nga simbahan nga kita magampo sa atong mga misyonero. Importante kaayo nga magampo kita sa atong mga misyonero. Importante kaayo nga atong gahinan nga mupiko kita sa atong mga tuhod o atong ihalad ang atong mga misyonero, mga ordained ministers and lay people who bring the good news to foreign land in order that they will be able to participate in the missionary activities of the church. That is why we need to pray for our missionaries. Importante kaayo nga atong iampo ang mga misyonero. Panalitan ron, ang mga misyonero nga kining Philippine Society of kining Mission Society of the Philippines, mga kaparian nga mga misyonero, mga Pilipino nga anaa karon sa daghan nga mga lugar. Ato silang iampo ug dili lang pinaagi sa pagampo. Naapod doon na po di ay mga lay missionaries kining ato pod iampo ang mga lay missionaries. Unya dili lang nato sila iampo, ato pong gahinan og pila ka amount, pila ka kantidad aron atong matabangan ang missionary ministry. Tabangan gyud nato. Mao man bitaw nga dunay tay gitawag panahon sa bulan sa Oktubre kining gitawag og mission envelopes atong kanang gihatag aron mutabang sa mga misyonero. Unya kini pong naapod kaduha pud ta kay ang Mission Society of the Philippines nangayo man pud og tabang. Munang tabangan nato dili lang sa pagampo kundi pinaagi usab sa bisan pila nga kantidad aron mapadayon ang atong trabaho sa misyon. Usbon ko ha, nindot kaayo nga pagtulunan ang ato karon nga ebanghelyo. Una, ang gipili sa tong Ginoo nga muhimo sa pagmantala sa mayong balita mao ang mga mananagat. Ang una niyang mga misyonero, ang una niyang mga disipulo, ang una niyang mga apostoles, si Pedro ug si Andres, si Juan ug si Santiago, mga mananagat. Tungod kay ang usa ka mananagat puno sa paglaom nga inig-adto niya sa dagat siya makakuha o sayod siya nga inig-adto niya sa dagat moabot ang panahon, moabot ang lain nga moabot ang balod apan sa gihapon siya sayod nga ang Ginoo muluwas kaniya. Muna nga gipili sa tong Ginoo ang una nga mga apostoles nga mga mananagat tungod kay sila puno sa pagtuo. Wa man na mag-ingon pod nga kita walay pagtuo. Apan dili lang kay pagtuo, naapod kanila ang paglaom ug naapod kanila kini pang gitawag og kining kinibitaw nga mo perseverance, endurance
Kana bang dili bitaw dayon mo surrender? Mao man ni ang importante sa ka misyonero nga dili mo surrender kay inig abot niya biya sa lain nga lugar, nagkalain-lain biya ang iyang masugatan. Lain nga pagkaon, lain nga mga tao, lain nga mga kinaiya. Mauna nga kinahanglan yun nga dili mo surrender. Sama sa usa ka mananagat nga dili mo surrender. Bisan kung hampakon siya sa dagkong balod, apan sa gihapon, mubalik lang sa gihapon sa pagpanagat tungod kay siya adunay paglaom. Mao ni nga sa usa ka mananagat gipili sa tong Ginoo nga una nga mga apostoles tungod silang paglaom, tungod silang perseverance, ug tungod silang pagtuo nga sila hatagan gayud o panalipdan sa tong Ginoo. Igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako ha mohangyo pud ninyo, nga iampo ko ninyo isip inyong arsobispo, nining adlaw, nining pitsaha, Nobyembre 30, ako gihimo nga arsobispo sa Archdiocese sa Osamis, sa usa ka instalasyon diin gipanguluhan sa ato nga nunsyo kaniadto si Arsobispo Pinto. Unya ako nagahangyo nga inyo akong iampo aron magmakanunayon ako ug anaang perseverance, endurance, pagkamakanunayon bisan sa mga kalisod, bisan sa mga dili maayo nga mga mahibagat dinha sa akong paghimo, sa akong pagka-arsobispo. Iampo ako kaninyo. 4 ka tuig na ang milabay nga ako gi-install sa pagka-obispo. Unya ako pod nga pasalamat ni Ann Deniega nga ni-sponsor na balig 5 ka bulan sa ato nga DXDD kay siya mihatag man og 5,000 pesos. Salamat kayo Ann Deniega kay makapadayon gayon ang pulpito sa kahanginan tungod kay doon na mangyoy mitubag nga mo sponsor aron magpadayon nga kita makahatag og sweldo sa tong mga trabahante, labi na gayod nila sa mga De Los Santos family sa Barangay Calabayan, Sitio Kabatuan, Osamis City, og ni Ging Murillo, ninyong tanan nga mga mitabang sa DXDD, salamat kaayo. Dili po nako kalimtan ang anibersaryo sa Couples for Christ sa ilang ika-30 katuig nga presensya din sa Archdiocese sa Osamis, sa Misamis Occidental. Akong pasalamat sa Couples for Christ nga gipanguluhan sa ilang area head nga si Brother Tito Cahulis. Ako pong pasalamat ni Lordios Calio, ni Brother Julius Nason, ni Brother Boy Gonzales, o ni Brother Apollo Durias. Salamat po ni Judge Sitaka o ni Vice Mayor Bebe Neri. Ako silang nakita dito sa kasaulugan sa kining ika-30 katuig sa presensya sa Couples for Christ nga gihimo dito sa Bernard Farm sa Kinuman. Ako nakita si Judge Sitaka, inguman usab si Minda Adaya. Salamat kay ninyo ug sa tanan nga mi adto labi na gayud ang mga concelebrating priests, sila si Father Juniper Ondo Roma, Father Saki Montipalcon, si Father Diding Aguilar, si Father Marvin Osminia, si Father Rolly Lagada, ang atong spiritual director sa Couples for Christ. O gingon man usab si Father Mario Magkanam. O ninyong tanan, ako moingon kaninyo nga mupadayon kita sa atong pag-inampuay sa usag-usa, pupadayon kita sa atong paghupot o paglaom, kay mauman kini ang tema sa Advent season, o maupod kini ang tuig din gitawag og Missio Argentis, din ang tema mao ang Gifted to Give, nagasahan aron makapaambit. Hinaut-unta nga atong pagtuo, ang gasa sa pagtuo
nga tong nadawat 500 years ago, kita makahinumdum nga kita nagasahan sa pagtuo ug ato kining ipaambit. Ang atong mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, magaampo kanato aron kita panalanginan sa Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.